The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Pray for us, the Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1 Tatak RMN. Pag-ampo lang sa pamilya. O among Dios ug amahan sa tanan, diha ni Kristo imong anak o among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya o gugma, tabangi ang among banay nga anaa sa tanang dapit sa kalibutan. Ug hiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eukaristiya ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron ang imong presensya mag-auhag kanamo sa pagpadayon sa imong makaluwas nun nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay uban sa panabang sa Espiritu Santo maggiya sa tanang banay, labi na ang mga gisulay nga mamahimong balay sa panagdait ug pag-ampo ug sa kanunay, mangita sa imong kamatuoran ug magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, kaluy kami. Maria ug Jose, iampo ninyo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ug maayong adlaw sa Ginoo, sa gihapon ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko niyan usab sa kahanginan, of course tinigapon sa RMN Dipolog DXDR 981 AM usab sa FM 94.1 og sa internet kay naka-live stream ni atong istasyon rmndpolog.weebly.com. Okay, pizza 23 sa bulan sa Oktubre tuig 2016 kinighapon ang inyong igsuon sa maong tulumanon Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Mao gyapon makig-uban uban no sa atong kauban no sa technical side no kay kung wala ning nagpadagan no sa kahimanan diri sa pagpalatay no sa atong program sa kahanginan kung wala niya itong amigo diri no sa technical side si Danny Luod o si Taxi Lumba no atong pagtimbaya di ay kaninyo no sa kanang pipila ka mga higayon diin nakasinati ta karon sa kining gitawag natog krisis sa atong katilingban nga kinahanglan ato gayong
ipadangat kining mensahe nato no sa atong tema sa Santos nga Rosario. Nga unta ang dagay ni ining atong tulamanon nga ang mensahe ni ini dili lang kay atong matubag ang mga kalibog, mga pangutana may labot na sa Santos nga Rosario, kundi usab ang mensahe ni ini magpukaw kanato nga mga Kristohanon nga ang mensahe sa Ebanghelyo ni Kristo ato gayong maikinabuhi na. Kaya kining atong Santos nga Rosario nagsentro magyunay sa Ebanghelyo, di ba? Atong i-review gamay ang nahisgutan nato sa miaging Domingo o atong sumpayan sa wa pa nato mahisgutan. Sa gikaingon nato nga kining rosaryo mahimong wala sulod sa Biblia kay wa pa man yun magrosaryo ang mga apostol niadto sa ilang panahon, pero ang Biblia naa sa atong rosaryo kay matag misteryo nga atong gipamalandong diha naa man sa Biblia. Pananglit no ang Joyful Mysteries. Isa man ang Joyful Mysteries. Pamalandong sa kinibang misteryo sa kalipay. Misteryo sa kalipay. Ang unang misteryo sa kalipay katong pagpahibalo ni Anghel Gabriel nga manamkon si Santa Maria na sa San Lucas 1:26 ngadto sa 38. Og ang visitation pod, no? Pag dua o pagbisita ni Santa Maria kang Santa Isabel na sa San Lucas, no? Kapitulo 1, versikulo 40 ngadto sa 56. Ugo niya ang ikatulong misterius kalipay maong pagkatao ni Jesus dito sa Belen. Naa sa San Lucas 2. San Lucas 2 tudling 6 ngadto sa 20. Ug ang ikaupat ka misterius kalipay paghalad sa Diyos ng bata dito sa templo. Presentation of Jesus na sa San Lucas Kapitulo 2, versikulo 21 ngadto sa 39, o ang ikalimang misteryo sa kalipay mao ang the finding of Jesus in the temple nasa Lucas 2:41 ngadto 51. Og ang mao to San Lucas 2 tudling 41 ngadto sa 51. Ang pagkawala o pagkakaplag ang Isus dito sa templo. So kana ang unang dagway ang unang dagway na diha no sa presentasyon nato sa rosaryo, pagpamalandong sa pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo o man Joyful Mysteries. Mo na di gisugdan na sa Annunciation, dayon Visitation, Nativity, Presentation of Jesus, and the finding of Jesus in the temple. O kana naman sa Biblia. O kanang naa diha sa Biblia, mao na atong gibutang diha sa rosaryo. Dayon ang ikaduha, the Sorrowful Mysteries. Ang unang misteryo sa sorrowful, kasakit. Misteryo sa kasakit. Unang misteryo na sa Mateo 26, 36 ngadto 46, no? The agony in the garden, no? And then the scourging at the pillar, sa Mateo 27, versikulo 26. Pag-aid o paglatus kang Isus. Naanas Biblia, no? Unya ang ikatu mao ang pagpurong-purong kang Hesus sa mga tunok. Nagyapon na sa Biblia. Mateo 27, versikulo 29. Unya ang ikaupat, the carrying of the cross.
Nasa Juan Kapitulo 19, versikulo 17, og ang ika-5 mao ang paglansang na gyud og pagkamatay ni Jesus sa krus. Asa man na mabasa? Nasa Lucas Kapitulo 23, versikulo 33 ngadto 46. Ug unya gini wala na sumpay na ni kay wa man ni maisguti na tos miagi nga Domingo. Ang ikato mao ang luminous mysteries, mga misteryo sa kinibang kahayag. Mao ni ang naduga nga pagpamalandong nato sa rosaryo nga nadugang ni to panahon sa atong miagi na nga Santo Papa si Pope John Paul II nga gideklara na, gikanonisa na nga usa gayud kabalaan, usa gayud ka santo. Si Saint John, Pope John Paul II, pray for us. Okay. Sigurado naman ta kay nadeklara naman siya universally nga dili kaduha-duhaan ang iyang pagkasanto. So takos na siya natong pangayuan o panabang, no? Dili ingon nga Dios kundi ingon nga santo nga pinaagi sa iyang pag-ampo dito sa langit, nga kita matabangan, no? Nga mahatud nga itong mga pag-ampo dinhi sa yuta ngadto gyud sa Ginoo. Biblical gyud na, no? Kanang atong pagtuong Katoliko nga ang mga santo sa langit mutabang na sila nato og hatod sa atong mga pag-ampo ngadto sa Dios, ngadto ni Kristo. Asa na mabasa pananglit na sa Revelation pinadayag kapitulo 5 versikulo 8 nga ang mga santos sa langit gisimbolohan og mga pulong 24 elders, mga pangu nga simbolohan og kanang numero gali 24, no? Sa atong pag-review, sa atong pagtuon aning Revelation, nga kining book of Revelation full of symbols. Napuno ni sa mga simbolikanhon nga mga pulong, parehas anang 666, simbolo sa kadautan, di ba? Dayon gani, no, kanang numero 7 no, nagsimbolo sa kanang completeness. O kanang tulo, number 3, simbolo sa usa ka Dios sa tulo ka persona. Dayon kana pong 24 o 24 nagsimbolo na sa mga perfected saints, mga espiritu so mga matarong nga nahingpit na, kana bang gihulagway sa Hebrews chapter 12 verse 23. Mga espiritu so mga matarong nga nahingpit na nga tuwa dito sa langit. Nga gani gihulagway diya sa Hebrews 12:23 nga sila maduol usab nato o masangpit usab nato. Okay, kung basahon nato ng Hebrews 12:23, may siguro nga ato ning basahon to support sa atong disgutan, no? Sa di pa nako kutloon ning mga teksto nga anaa diya sa atong misteryo sa kahayag o luminous mysteries, no? Ato sa basahon ng Hebrews chapter 12 verse 23, kay kini di gyud ko malimot ani nga bersikulo nga kini, no? Usa sa nagkapabalik o lig-o nako sa atong pagtuong Katoliko, kay kanhi mubiya man unta ko sa pagtuong Katoliko, no? Sa mga hinungdan diin akong nahibaw-an gikan sa ubang tinuhuan, ubang relihiyon, unyagi man kong kabugnaw sa Katoliko. Pero sa dihang nasayod nako sa mga katinawan og tubag sa pagtuong Katoliko, pinaagi ra pod sa mga tawo nga gikasangkapan sa Ginoo, nga mahayagan ko gani
daghanan sa ila nga dili mga Katoliko kanhipod nga nagkonverter sa pagkatoliko. Pinaagi nila na nahiyagan ko, no? O kining Hebrews chapter 12 verse 23, ang una nako nga kana bang nasayran nga kini gigamit ni sa usa ka kanhi dili Katoliko. O usa ka asawa sa kanhi pod protestante nga ministro, Presbyterian minister nga nag-convert sa Katoliko, si Professor Scott Hahn, no? Iyang asawa nga nadapon niya, pero sa istorya biya sa ilang spiritual life, no, ang una nga nakabig sa pagtuong Katoliko, kung wa ko malimot, no, that was in 1986, si Professor Scott Hahn. O niya iyang asawa, wa pa niya madada yun, duga nilang bugno pagani sa pagtuo. Mga 4 pa katuig ay na dala ang asawa, no, si Kimberly Hahn. Niya kini si Kimberly Hahn mga anak po ni og protestante, minister. Muna nga usapod sa nagkapakuan ligon yun niya nga sa iyang pagka-protestante, pero nadugay na dara gyud siya, no? O sila na gyud magtiayon, si Professor Scott Hahn o Kimberly Hahn, both sila, no, kanhi mga protestante nga karon Katoliko na, o si Professor Hahn na gani, no, usa ka professor sa Franciscan University dito sa Amerika. O nganong ako nang gihisgutan na lang pud og apil aning paghisgot nato sa Rosario kay kinigong Hebrews chapter 12 verse 23 sa suwat ni Kimberly Hahn ako ni na kinibang nahibaw-an nga iyan ang gikutlo in support an ng intercession of saints o kanang communion of saints nga pagtulun-an sa Katoliko nga ang mga santos bisag patay na ang ilang lawas diri sa yuta, no? Although sa atong pagtuo except Mary, kay si Mary na banhaw man to insigida kung niagi man gato siya kamatayon, no? Parehas ni Jesus then gipasaka siya sa langit, gi-assume ang iyang lawas dala na tibuok niya, body and soul, no? Nato niya ning hisgutan po, no, kung napatay panahon nga si Santa Maria gi pasaka sa langit, no? O gani gihisgutan po ni sa Rosario mo nang kinahanglan ato po ning matukion sa mga biblical reference aning magamit nato nga although dili explicit kay sa Biblia nga gipasaka siya, but na ay mga tekstos Biblia nga masabot nato kana bang gitawag nato implicitly stated sa Biblia gipasabot. Mo hatag lang tagamay og teksto kanang sa gipasabot diya sa gipadayag 12 na babae dito sa langit nga gani gihulagway nga usa ka rayna kay gikoronahan man. Ang matuod nga Queen of Heaven. Kaya kung dunay bakak nga Dios, doon na po'y matuod nga Dios. So kung dunay bakak nga rayna sa langit, na po'y tinuod nga rayna sa langit. O na si Santa Maria, no? Ako lang po ning hisgutan gamay kay basig malimtan niya nako ni ba, di nako importante ra ba pod kay usama po na sa gihimong pagsaway sa mga dili Katoliko nato nga nganong na ako no tay giila nga rayna sa langit. Tungod kay ang Biblia god naghisgot og bakak nga rayna sa langit. Katong usa ba ka Diyosa ba kanang nasa Jeremias kay kutluon man na sa mga dili Katoliko ng Jeremias nga naa kunoy Queen of Heaven diha nga Diyosa. Usa ka false Queen of Heaven. So kung dunay false Queen of Heaven, bakak nga rayna sa langit na ay matuod. Pareha sa pag-ingon nga kung dunay bakak nga Dios kanang mga Dios doon na po'y tinuod. Para sa naman yung tag kung dunay destructive criticism na po'y constructive. Di ba? Ug na ay dili maayo nga debate, na po'y maayo. So kung dunay dili tinuod nga rayna sa langit, doon na po'y tinuod. Ug mao nang gihulagway diha sa pinadayag 12. Pero hinoon sa Catholic exegesis kanang woman diyang gisgutan sa pinadayag 12 kay symbolikal man ang mga word nga gigamit diha, mahimong naghupot og duha o tulo ka kahulugan. Okay, kanang woman
nagpasabot man na pwede man po nato sabton nga ang simbahan o katawhan ni Kristo. Okay, ang simbahan gud pod nga nung gitawag siya woman kay gihulagway man pod na nga usa ka inang pangasaw uno ni Kristo nga bali si Kristo mao ang bana dayon ang simbahan mao silbi ang asawa. Okay, gihulagway man diha ang kanabang relasyon sa panaghiusa nga sama gihiusa diha sa ang babae ba hiusahon sa lalaki o mao na nga ang simbahan hiusahon diha ni Kristo. Mahiusa ta ni Kristo. So naabay relasyon sa panaghiusa mo nang simbolohan na siya og woman ang simbahan. So mao na mahimong si Santa Maria ato niya ning tukyon nga nung apil po si Santa Maria ani tungod kay gihulagoy man pud nga kanang babae diha nanganak og batang lalaki nga naghari sa tibuok kanasuran. Yo may laing babaeng gipasabot ana nga nanganak og usa ka hari nga buot pasabot si Kristo, si Santa Maria. Mao na nga sa komentary sa kanang kung wa ko malimot komentaryo sa Biblia ni Saint Jerome, double meaning yun ng woman diha sa pinarayag 12. Unya gihulagway pud diha nga gikoronahan ingon nga usa gyud ka reyna. O mo na nga tong Catholic theology mo ingon nga wa nila ang gipasabot ana si Santa Maria na ang matuod nga Queen of Heaven. Matuod nga reyna sa langit. Unya ang kining Hebrews chapter 12 verse 23 mo ni lig-on kaayong basehana nato. Klaro kaayo litra por litra nga sa atong pagtuong Kristiyanos dili lang kay ang Diyos maoy duulon o sangpiton. Atong basahon niya Hebrews chapter 12 verse 23. Although ang Diyos lagi gamhanan apan kinigong mga santos gipaambit sa Diyos sa iyang kinaiya mao na nga makatabang pod, di ba gibuhat man ang tao sama sa dagway sa Dios mo na nga ang tao gyud unta padung gyud unta sa kasantos nga ma-perfect gyud siya ba nga mahimog yung ang kinaiya gyud sa Dios makita gyud diha niya. Punas anang unsa man ang Dios concern nahigug man nato niya unsa man ang pagpakita sa gugma sa Dios nato kanang iya gyud tang amumahon, di ba? Ang amumahon tabangan sa atong gikinahanglan. O mo na ang mga santos nakaambit ni ana. Mao na nga ang mga santos makatabang sad. Pero ang ilang mahimo gumikan sa Dios. Mo na nga dili nato bulagon kanang mahimo sa mga santos o sa mahimo ni Kristo o sa Dios. Kay ang Protestant theology god kung modangup tag santos, mosangpit ta og santos o moduol ta og santos, ang ilang pagsabot ana gilapas naman kuno nato ng 1 Timoteo 2:5 nga usa ra tig pataliwala di na mao. Ano man kaysa mystical relation god ang santos, ang mga santos nahiusa diya sa usa ka lawas ni Kristo nga mistiko. So ug unsa may matabang sa mga santos dili na siya contradiction sa pagkabugtong tig pataliwala ni Kristo. Ikanagong pagkabugtong tig pataliwala ni Kristo mao man yun na ang iyang pagka-mediator suli nga ang iyang sa iyang pagpanubos nga siya ray gahimo ado nga pinagi sa iyang kamatayon iya rang kamatayon ta natubos pero sa pag-avail ana na ay mga instrumento pagpadangat ana ang usa ka pagpanubos ni Kristo na ay mga instrumentong gigamit niya nga kita makatagamtam ta anang kaluwasan nga iyang gihimo sa krus unsa man kana mga santos sama sa mga apostol nga giingnan niya sa Juan 20:19 nga to sa 23 maingon nga ako gipadala sa amahan ako usab nagpadala kaninyo unsa man ang pinadala di ba tigpataliwala so, di ba niya hisgutan po na ni San Pablo sa 1 Timoteo 2 versikulo 1 ngadto sa 5 kanang versikulo 1 gyud nga nag-ingon si Pablo nga ang mga pag-ampo, mga pangaliupo o mga pagpataliwala o intercessions pagahimuon kuno sa tanang tao. So bisan ikaw karong naminaw diha katoliko o dili katoliko giawhag ka sa pagpataliwala.
Sa unsang pagi diya sa kung makatuon kas pulong sa Ginoo nga mopaambit ka, sangyaw ka. Buhat mo na sa pagpataliwala kay buhat mo na ni Kristo, di ba? Kanang pagsangyaw. Oo. O kanang iampo na to ang atong isig ka tao. O buhat mo na sa pagpataliwala. Mahimong diri pa sa yuta. Nasamot na sa langit kay power na kayo ta sa Ginoo dito nga kung amo man it Catholic theology god. Nga kanang moingon ng uban nga na may uban moingon nga ang mga santos magkatabang kung diri pa sa yuta pero tuwa na sa langit dili na. O kung patay na dili na. Walay pagtulon-an diri sa Biblia nga kung ang mga santos diri sa yuta matay sila physically ang ilang kalag kinam si kalag o espiritu nga mo atubang sa hukmanan dito sa langit kanang gihulagoy da sa Hebrews 9:27 ba na nga kanang gitawag og particular judgment human sa physical death nga mubulag ang espiritu o kalag mo atubang dito sa hukmanan nang gitawag na tog particular judgment lain po tong general judgment sa kanang gitawag na tog adlaw sa paghukom kanang general judgment kanang particular judgment kanang humana sa physical death na to nga dito mo atubang sa Ginoo ang atong kalag or then mo decide na asa man langit ba or impierno ba or kung doon na pa'y mansa nga gamay linisan sa kanang gitawag na tog cleansing state nga gihulagway po diha ni San Pablo sa unang Corinto 3:15 nga ang dag-anan o kaluwasan nakabot pero i-cleanse nga gisimbolohan og fire ng cleansing through fire o na gitawag sa katekism og purgatory final cleansing so unya mutakdo po na diri gyud sa Hebrews. Ako na ning basahon Hebrews chapter 12 verse 23 giingon. Giduol ninyo ang malipayong kahugpungan sa mga panganay. Nga anak nga ang mga ngalan na hisulat dito sa langit. Diri sa sumpay, diri na to mabasag. Unsa kaayo duolo na to? Giingon diri, giduol ninyo ang Dios ang maghuhukom sa tanang tao ug ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Isa man So, wa masayop ang Catholic theology, Pagtuong Katoliko nga kung maduol o masangpit na to ang Dios, maduol o masangpit pod ang mga tao nga giingon diri nga mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Dili po ni anghel kay itong mga anghel tuwas langit wa naman to sila mabuling so di naman to sila hingpiton. Oo. So wala ang gipasabutan kanuning mga santos o mga Kristiyanos diri sa yuta nga ni undergo og purification. Diri ba sa yuta o nya dito ba sa laing kinabuhi kanang gihisgutan po sa Mateo 12:32 ba na ay laing world kuno nga kung dili ka o kung ang imong sala dili sala sa Espiritu Santo gipasabot nga pwede pa ka malingkawas. Mo po na usa sa teksto kay gigamit nato sa support sa purgatory. Ato po din ning hisgutan ning purgatory sa murag November kay sa ulog naman po ta og All Saints og All Souls Day, di ba? Sa November. Okay, klaro kay diri giduol ninyo ang malipayong kahugpungan sa mga panganay nga anak nga ang mga ngalan na hisulat dito sa langit. Giduol ninyo ang Dios. Kama pa ni, ang maghuhukom sa tanang tao. Kama. Og ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. So, mauna nga dili lang kay ang Dios o si Kristo ra ang masangpit kay kini mga santos nga hingpit na nga tuwas langit nakaambit man ni sa kinaiya sa Dios. Mao na nga dili mohunong ang ilang concern nato pagtabang nato ug mao nang naasa pinadayag 5:8 nga kanang mga santos sa langit gisimbolohan og 24 elders
Nganong 24 na kay kung moingon ta nga kung gamiton na to atong kaalam, unsa may tungaan ng 24? Di ba 12? O mahimo man nato na siyang kung gamito na to ang kaalam, pwede na to nang isimbolo sa katong 12 kabanay sa Israel. O pwede na to na gamiton nga simbolo sa tanang mga nahimong buutan o santo sa daang kasabutan. O muna 12. O dayon sa New Covenant Church pod ginghirian ni Kristo sa bagong kasabutan, pwede gihapon nato ng simbolohan og 12 ang mga santos diha. Ngayon naman, tungod kay ang unang gipili ni Kristo nga mangulo sa ginghirian, itong 12 ka apostol. Di ba? So kung i-add na to ng 12 tribes of Israel o 12 apostles, o 24. So na mo nang dunay mga pipila ka mga banggiitan po natong theologian aning itong pagtuong Katoliko. Pipila nila gagamit anak nga simbolo sa mga na santos. Nga tuwa sa langit, simbolo na 24. Unya unsa ilang gibuhat dito sa langit? Ang mga pag-ampo kuno sa katawhan nang gipasabot diri sa yuta, ilang gihatod ngadto sa Dios. Ingon nga insenso kay kanagong insenso nagsimbolo mapunas mga pag-ampo. So ang pag-ampo sa katawhan sa Dios ilang gipresentar ngadto sa nating karnero nga ang gitumbo kana si Kristo. So sakto ng pagtuong Katoliko nga to Jesus through saints or to Jesus through Mary. O di ba? Kanang mosangpitan ni San Vicente, kanang mga santos nga klaro kayong padayag sa atong simbahan nga tinuod yun, nga ilang kasantos mosangpitan nila kay tuwa man sa langit, nga ilatang iampo o ang atong pag-ampo patabang ta nila hatod ngadto sa Ginoo. Kana mo na pagtug-an gani nga wala na to gihimong Dios ng mga santos kay igo ra man ta nagpatabang nila nga ang atong mga pag-ampo mahatod ngadto sa Dios. Kay kung nagtuo pa ta nga sila mga Dios, dili na ta moingon og pray for us. Diretso kung unsi atong pagpangayo sa Ginoo parehaso na to pod. O sa santos. Mao na nga kanang atong pag-ampo sa mga santos dili na pag-equate no pagtupong na to sa Dios nila. Kay klaro kay sen pagkining atong rosaryo nga gisgutan ron no atong topiko. Di ba basta kung Dios gali mo isang piton, kaluy kami, tubangi kami. Ikinig po noong mangayo tagtabang, duha ang implication ani, either mangayo tagtabang nga ang atong gipangayuan Dios gamahanan, mahimong mangayo po tagtabang bisan sa tao sa iya ra pong mahimo. Nakahinomdom mo nga sa dihang ato ng gisgutan unsay kalainan anang magampo ta og Dios og magampo tag santos. Sa mga dili Katoliko ilatang sawayon kay ila magong parehason nga kung magampo kuno tag santos parehas po na sa pagampo nato sa Dios, dili na parehas lagi. Kay ang Catholic theology pagtuong Katoliko pangayuan natog tabang ang santos sa iya rang mahimo. Wala ta mangayo sa mga santo sa dili nila mahimo. Di ba? Kanang giingon diha nga ayaw pag-ampo kaysa Dios ra ta mag-ampo. Ambot pasabot ana kanang pag-ampo nga para ra gyud sa Dios. Nga mangayo ka gahom, kanang nagtuo ka nga maka hatag gyud sa atong gikinahanglan tungod sa iyang gahom Dios ra na. Pero kitang mga Katoliko, ang mga Katoliko kung mangayo magtabang sa mga santo sa ila ra pong mahimo, sa ilang prayers. Patabang ta nga atong mga pag-ampo nga mahatod ngadto sa Dios. Kay ang pag-ampo sa taong matarong dakog kahimuan na sa James. Yung parehas diri sa akong higala diri sa technical side si Daniel Luon. Dili man siya Dios. Pero naay mahimo niya nga mahimong mangayo ko niyag tabang para ng mga technical kuan. Kanang nga kahibalo pwede ko mangayo ni Dani diha sa iyang kaalam nga iya pong ipaambit diri nako. Pero dili ko pwede mangayo ni Dani sa wala niya nga kanang gahom sa Dios. Di ba? Mo ni reminder sa mga dili Katoliko ba, nga kanunay og saway sa pagtuong Katoliko nga kanang pag-ampo sa Katoliko ngadto sa mga santos o kanang pag-ampo ngadto sa Dios dili na parehas.
Ang pag-ampo sa mga Katoliko ngadto sa mga santos parehas na anang mabasa na to diya sa 2 Hari 1:13. 2 Hari 1:13 nga si Elias diya o Elijah giampuan, giludhan o giampuan. Pero wala siya ampu iingon nga Dios. Kundili ingon lang nga tao sa Dios, sa iya ra pong mahimo iyang influensya sa Dios ug unsa iyang influensya nga mahimong matabang mo na gipangayo. Dili kay giampuan siya ingon nga Dios. Ato lang sa ato po kuno ning i-review kay na ay mga daghang Katoliko kay baluan o bisan dili mga Katoliko nga naan is Biblia pero dili kay ni itudlo sa labi na sa mga dili Katoliko kay pabor man kay ni sa Katoliko gud nga pagtulunan, no? Kining gani King James version nya nahinumdum ko nga kining King James version mao ni paborito nga versions Biblia atong higala natong Pastors Baptist, no? King James version, no? Second atong basahon niya 2 Kings chapter 1 verse 13, no? Okay. 2 Kings chapter 1 verse 13 mo ni prueba nga maampuan lagi ng bala ang tao, no? Okay, dito. 2 Kings 1:13. And he sent again a captain of third 50 with his 50, and the third captain of 50 went up and came and fell on his knees before Elijah. No, giludhan si Elijah. And besought him and said unto him, O man of God, I pray thee, tao sa Dios, nagampo ako kanimo, let my life and the life of these 50 thy servants be precious in thy sight. Na si Elijah diri giludhan o giampuan pa gyud. Kaklaro aning takdo gini sa pagtuong Katoliko. Pero dinhi si Elijah giludhan siya o giampuan dili ingon nga Dios sa iya ra pong mahimo iyang influensya kay kung ato guning basahon na ang igo ra man ni gipangayuan si Elijah sa iyang merit sa iyang pagkabalaan tungod kay balaan siya mahimong doon na siya matabang. Kanabang ang iyang pagpangabugar ngadto sa Dios. Pero sanang doon na kay higala nga duol sa mayor o gobernador nga gusto ka makasud og trabaho, di ba mo patabang ka ana kung kinsa imong kaila, di ba? Inana. Nya mo po ni si Elijah diri. Gimong murag abogado. Kumuna nga sa Catholic nga pagtulunan, di ba? Pero dili na pagtupong sa Dios. Wala man gitupong si Elijah diri og sa Dios. Igo naman gipangayuan si Elijah sa iyang mahimo, sa iyang influensya. Sa iyang mahimo, nga unsa iyang mahimo nga matagaan sa gipangayo kining nangayo niya, nagampo niya. Okay. So, mao na mga igsoon. So, niya katong Hebrews 12:23 klaro ito no nga masangpit o maduol ang mga santos dito sa langit, di ba? Dayon sa pinadayag 5:8 ang mga santos dito sa langit nga gisimpuluhan og 24 o 24 elders. Yan. Ang mga pag-ampo kuno sa katawhan sa Dios ilang gihatod, ilang gipresentar ngadto sa nating karnero nga si Kristo nga gisimboluhan og insenso. Di ba? Incense kay kanang insenso lagi nagsimbolo sa mga pag-ampo. So mao na trabaho sa mga santos dito sa langit. No? Ang atong mga pag-ampo mutabang sila hatod ngadto sa Ginoo. Bisan pag walay bersikulo ana sa Biblia gani magamit na to common sense man na kay ang Christianity God usa sa pagulagway sa Christianity tinabangay, di ba? Mo yung gitag Christianity tinabangay na unsa man na ug ang mga santos diri sa yuta nagtabang sila din kung tuan na noon sila sa langit moundang na hinoon sila tabang na to. Okay, dili na kung nagkatabang sila diri mas makatabang sila kung tuan na sa langit kay kung sayo nila sang piton ang Diyos diri sa yuta pa sila na masamot kung tuwa na sila dito nga kauban na nila ang Diyos, di ba? Yamin sila nga sa pagtabang nga nabiritas nga
madunot man na. Udi wa na man ay kahibalo. Oh. Ang tatay sa atong i-qualify unsa nang dili ma-attribute nato nga magkatabang diha sa kamatayon sa usa ka balaan diri sa yuta kanang ilang physical death. Gihulagway na diha nga sa kung wa ko malimot Salmo 30 bersikulo 9. Gingon diha, makadaig ba kanimo ang abog? Makadaig ba kanimo ang abog? Ang gitumbok ana kung ato na siyang sapton, di ba kining atong lawas, kining pagtao, di ba gikumpone man ni lawas o kalag. Di sa physical death, kining lawas mubalik gid sa abog kay madugta man eh. Mao na gitumbok diyang gipasabot sa Salmo 30 bersikulo 9 nga makadaig ba kanimo ang abog? But pasabot niya, ang lawas nga mubalik sa abog, mao na di makadaig, way kahibalo. Pero ang iyang espiritu, iyang kalag, makasulti na, oy, basahon na ito sa Biblia, pinadayag size 9 nga to sa 10, mga kalag sa mga martir nag-istorya. Ano ang basahon? Basahon na to sa mga kalag, mga martir ni, gipadayag size 9 nga to sa 10. Dili na ingon. Ang ilang lawas, mahimong di ka istorya. Dili katabang na to, kay to, pero kung mubasa ta diri sa Biblia, na amang gali to, teksto diri sa Biblia nga, bukog ni Eliseo ba to, o kisa to, lalimot na ko, nga, na, katong naipatay dito nga, nadapat lang sa bukog sa usa ka balaang tao, nabuhi. Nagmilagro gani. Ba ni? Sa to kung gipadayag size, nuibing ito sa Diyos. By the way, wala ko dali-dali aning sa kay pila ra man ka bersikulo po aning luminous mysteries, diba? Kani ako muning kutloon ron, napaytay panahon og kining glorious mysteries. Yan na sa Biblia kana bang gipamalandong nato sa rosaryo, pero ato sa ning mo lukso-lukso sa tani kay part man ni sa ato gong pagtuo nga kanang mga naminaw ron ng mga dili katoliko kung muhisgot tag usa ka explanation, then maglugpot-lugpot din ilang huna-huna bisan asa paingon. Mo nang ako po bisan asa po ko paingon. Kini mo explain ko sa atong pagtuong katoliko, mo na ay mo katingala nga si Veritas maglukso-lukso kung maghisgot og topic kay ngano ako magong nasa ulo ng mga panghuna-huna sa mga dili katoliko, no? Inig mo explain nimo anag usa ka punto, lukso na po sila glain. Lukso-lukso mo na sila. Mo nang kita mga Catholic faith apologists mo nang maglukso-lukso po ta kay defense God. Mag-defense kay bisag asa sila paingon, sundo na to. Sundo na to. Ipadayag size 9 nga to sa Diyos. Mo nga mga kalag dito sa langit nag-istorya, no? Ito pa kay maka-istorya, makatabang, no? Dito, ipadayag size 9 nga to sa Diyos. Gingon diri, unya gitangtang sa nating karnero ang ikalimang silyo, og nakita ko ilalom sa halaran ang mga kalag ni adtong gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios og sa ilang pagkamatinumanon sa pagsaksi. Misinggit sila, Ginoo nga labing gamhanan, balaan og matuod, dugay pa ba nimong hukman og silutan ang katawhan sa kalibutan tungod sa ilang pagpatay kanamo? Natanawa na. Mga martir man mga kalag sa mga santos nga dugay na nangamatay pasabot ilang lawas. Dili sa yuta. Nakighinabi sila, nakikistorya sila sa Dios. Nya dili magatabang. Di magatabang nga makaistorya man gani. So, ang gipasabot diyang wa na'y kahibalo, dili na makaistorya ang lawas. Ang lawas. Kay, giingon lagi sa Salmo, versikulo 30, versikulo 9, makadaig ba kanimo ang abog? Of course, dili. Dili. Pero ang kalag, istorya, pinadayag size 9 nga to sa Diyos. Balik ta atong kuan, itong mga misteryo sa Rosario, kaya mo magyun atong topic. Di ba? Kining gidugang sa Rosario ni Pope John Paul II, kining luminous mysteries. Kay ang daan, tulo raman to, joyful mysteries, sorrowful mysteries, o glorious mysteries. Di ba? Gipunan ni Pope John Paul II, og kanang ikaupat, luminous mysteries.
Unsa gali to'y kuha na to, baruganang Katoliko nganong pwede makapuno ang Santo Papa, pwede makapuno ang mga pare o kita sa simbahan. Sa mga butanga pwede ta kapuno, pwede ta makapuno, pero sa mga butanga dili ta pwede, allowed mo puno, dili ta mo puno. Pero sanang sa pinadayag 22 nga niingon si Juan diha, kining akong gisuwat sa pinadayag ayo ninyo pun mo nang dili po nato punan. Pero ang mga dili Katoliko mayon sila nga napag-ingon ni Juan ayo ninyo pun mura magilahap nila nga tanan dili pwede mapunan na kung mao dili ta kapuno sa atong depositos bangko. Bawal na. Then ang atong gobyerno dili pwede makahimog daghang balaod nga wala sa Biblia. Di ba? Oo. Context to context kana pong sa Deuteronomio 4:2 na may gingon diha nga ayan ninyo dugangi ang sugo sa Dios. Ang buto sa butya ang napulo ka sugo kung si sugo sa Dios di ta kadugang diha, di na to na doktora ng Biblia dayang punan na tog bersikulo, di ta kapuno diha. Ug kun sina diha mao na diha. Pero kung magisgot na galag ecclesiastical law, magisgot at tagpista, pwede makapuno ang simbahan ana. Tungod sa iyang gahom sa pagdili og pagtugot, ang inyong idili diri syuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot nasa Mateo 18:18, klaro kayo na. Di ba? Kaya kung ang simbahan dili makapuno sa mga butang nga pwede siya makapuno, unsaon na lang ng tekstos Biblia nga gitagaan siya gahom sa pagdili og pagtugot. Di ba? Flower na din ang bersikulo ha. Nya kay dili raman diya, di ba? Kaya ninumdum ko na dito ni comment, wa lang diri sa usas listener nato niingon nga, niingon ka veritas ang simbahan pwede makapuno og pista. Nga ang pista giwala naman na hashtag na sa Osias 2:11 giwagtang na ng pista. Duha ka hutong sa pista na. Kanang gitagna dihang pahunongon ang Old Covenant na nga mga pista nga gipasabot man na ni Pablo sa Colosas 2:14-17. Ikatong mga panagtigom ko no samaan ng pista nila sa daan, apil manggali ng Sabat nga kung Sabto na to matunong og 7th day of the week nga dili na ta di na kuno ta mutugot nga hukman pataan ng Sabado sa mga Hudiyo. No? Kay landong ra na kay katong ilang panagtigom gud sa karaan, landong ra to syado sa to paduna na siya katumanan fulfillment. Pero saan ako na example ani masabtan ninyo nga kanagong sugo sa Dios diri sa Biblia dili man guna siya nga parehas og dagway tanan kay pero saan ang circumcision tuli ang fulfillment ana bautismo man sa bag-ong kasabutan niya katong ilang halad-halad nga sa mga hayop ang fulfillment ana pag-abot sa bag-ong kasabutan kamatayon man ni Kristo sa krus o katong bitin nga tumbaga nga gibuhat ni Moses bitin nga tumbaga gipasabot diya sa Juan 3:14 ang katumanan ana sa Bagong Testamento kamatayon man ni Kristo sa krus katong giisa pa siya sa krus. Dili na siya naana siya kanapong Sabado nga igpapahulay ang katumanan ana sa bagong kasabutan Domingo kanang Lord's Day at Lord's pagkabanhaw. Dili lang kay na maklaro diri sa New Testament kay ang simbahan gud gaerog ga-develop. No, bag-o pa ang simbahan, dili pa nato makita diha ng kanang pagbalaan sa Domingo. Although naanay mga higayon nga magtigom silang Domingo, pero ang dogmatic declaration sa pagbalhin ana diri na sa mga ikaupat ka siglo. Ikaupat ba? 364. By the way, kanang Converts Catechism na kutlo-kutloon sa mga Adventist nga kanabang official dogmatic declaration sa transfer gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Sa Converts Catechism ang year nga gikutlo 336. Unya sa akong research ana daghan kong na research ang takdo nga tuig ana dili 336 363. 363 kay gani kuan na taas ng ilang council kay sa akong research council nila taas kay mga 363 o 364 ga council ang Laodicea ana. Okay. Ya siguro sa Converts Catechism narambol lang siguro ba 336 pero kung mag-research kita ayo 363 na. Narambol lang diya sa usa ka reference pero okay ra na basta kay naaraan ng duha. Ang
dogmatic declaration of transfer diri na sa panahon sa Council of Laodicea 363. Pero dili nabot pasabot nga didto nagsugod ang pagbantay ng Domingo. Kay hinay-hinay gitudlo na gyud na sa mga Kristiyanos, gipasabot na ni Pablo nga dili na tahukman atong daang ipapahulay, no? Sa Colosas 2:14-17. Then si Obispo Ignacio po, disciple of St. John, no, sa iyang sulat sa mga taga-Smyrnians, naaman na sa Wikipedia hatong mabasa man ganing, no, research mo sa internet. Si Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, nag-ingon siya nga dili na nang Sabado sa mga Hudyo, kung dili kuha na Lord's Day sa tupa Domingo. Di ba? Unya mo corroborate ning kining Lord's Day nga gisgutan ni Obispo Ignacio sa gisgutan ni San Juan iyang teacher kanang sa pinadayag 1:10. Research mo anang pinadayag 1:10, di ba niingon si Juan? Nadiha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo. Yan, narabay mga Adventist maingog Sabado. Dili na Sabado, oy. Kay, kung ang exegesis aning Biblia, mga apostol magsuwat gani, basta Sabat galing Sabado, Sabat gina ilang ibutang. Dili Lord's Day, Sabat, di ba? Tanawan ng sa Book of Acts, basta Sabado, Sabat mo ibutang. Kay mo man na iladugod nga igpapahulay nila sa mga Hudyo. Pero kanang pinadayag 1:10, Lord's Day ang gilitok ni San Juan. Unya kung mo research sa anak, Domingo gina. Kaya ang mga Kristiyano sa early Christians gani basta Sabado galing Sabat, Sabat yun na ilang ilitok. Pero Lord's Day, adlaw sa pagkabanhaw na ilang ipasabot niya. Giingon ni San Juan niya sa pinadayag 1:10, nadiha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo. Unsa may ibot pasabot ana? Na kumuha na ka sa The Living Bible, giingon diha nga nagsimba kuno siya sa adlaw sa Ginoo. Nagsimba sa adlaw sa Ginoo, duha gali ka verses sa Biblia nabasa na ko na nga gikanang nadiha ako sa espiritu, bot pasabot nagsimba. Muna tanaw dia sa The Living Bible, ang word dia nga gigamit ni San Juan, kung i-translate dito sa Living Bible, nagsimba ako sa Ginoo sa adlaw sa Ginoo. Unya sa kanabang kung atong i-analyze si Obispo Ignacio, disipulo man ni San Juan, sa ato pa parehas ilang panghuna-hunaon sa nang Lord's Day. Yang tinun-an moingon nga Domingo na, munang Domingo gyud. si Obispo Ignacio. Di ba? So mao na nga kung kana ra noong mga bersikulo dili ba kay na siya clear, dili ba explicit, mo bitaw nga si kung wa ko malimot gikutlo man po ni sa Adventist. Nya kana kunong si Cardinal Gibbons kuno nag-ingon dili nimo makita diha sa Biblia kanang pag-sanctify sa Domingo natural kanang gipasabot sa Cardinal ang kanang explicit statement. Kay wala man gyud explicit statement anang pagbalhin gikan sa Sabado ngadto sa Domingo diha sa New Testament. Kay sa ato na laging giingon ang explicit statement diha naa na sa ikaupat nga siglo katong dogmatic declaration sa Council of Laodicea. Pero hinay-hinay nang gabantay sila ana. Kay dili man na automatic dayon ng kanang mga kausaban mo develop man na hinay-hinay man na para sa atong pagbunyag og bata. Ingon si Cardinal Gibbons nga explicitly di ta kita sa Biblia kay implied raman gipasabot para sa anang pagbunyag sa tibuok panimalay, di ba? Pero ang explicit nga record naa na sa ikaduhang siglo. Pero implicit lang na pas Biblia kanang pagbunyag dayeg tibuok panimalay sa araway bata na. Di ba? Ato lang pong giapil gamay kay wa mo gutay panahon sa pagtubag ang mga programa sa Adventist, no? Kay wa naman tay panahon dayon pagtubag. So atong gisgutan gamay. So karon kay sa kaminuto naman lang napakyas na po ko sa pagkutlo sa mga bersikulo aning Luminous Mystery, Glorious Mysteries. By the way, di kay ko kuha na kay balo ko nga daghan na ninyong kay balo ana kay dugan naman niya itong programa. Pero ako gihapon ning kutloon kung naa ko'y panahon sa sunod Domingo po. Katulang mga priority kay nga objection mao ni ato sing giuna-una, no? Okay. So wala naman tayo igong panahon, so atangin na po sunod Domingo pohon kay to be continued man itong programa, no? Tangin ninyo ang Luminous Mystery o Glorious Mysteries nga atong maisgutan sa sunod Domingo pohon.
Okay, wa naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuhan sa atong simbahan, no, sa diri sa Diocese of Dipolog, sa twinagi sa atong obispo, Monsignor Isidro Caerbari, uban sa mga kaparian, kini ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, ang sunod Domingo pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.